pass resolutions declaring their respective provinces and city respectively as insurgency-free. Gipirmahan na sa mga miyembro sa Regional Peace and Order Council kon RPOC 11 ang Resolution No. 7 Series of 2022 nga nagdeklara sa Tibok Davao Region nga insurgency-free kung wala na'y rebelding miyembro sa NPA. Gihimo kini atol sa Executive Committee Special Meeting sa Naval Station Felix Apolinario, Panacan, Davao City. Ang deklarasyon gihimo usab human gideklarang wala na'y rebelding NPA sa Davao City ug 5 ka mga probinsya sa ilang tagsa-tagsa ka mga provincial ug city peace and order councils. Atol sa meeting migawa sa presentasyon nga 15 ka mga guerrilla fronts, 6 ka mga pulang bagani commands ug 4 ka mga sub-regional committees nga naglihok sa Davao Region ang nabungkag sa puwersa sa gobyerno. Mao nga misunod dayon ang deklarasyon sa insurgency-free. Gikan tuig 2016 hangtod sa kasamtangan, ang 10th ID nakatala og 1,749 ka mga NPA ang na-neutralize. 107 niini ang napatay, 217 ang nadakpan, 1,425 ang misurrender ug na-recover sa mga sundalo ang 1,597 ka mga armas. Samtang 9,985 ka mga underground mass organization ang misurrender ug 401 ka mga barangay nga naimpluwensyahan sa NPA ang nabawi sa mga sundalo. Means that economic development would really thrive. Also, this means that we could focus more on our core competency and maybe for the whole armed forces to really shift to external defense or what we call territorial defense. Aminado si Major General Nolasco Mimpin, ang commander sa 10th ID, nga dakong hagit kanila ang pagsustener sa deklarasyon ug pagpakgang sa mga NPA nga dili na makarekrut ug balik. Buot sab ni Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., ang direktor sa PRO 11, nga ang mga pulis nga miyembro sa RPSB ang magsilbing frontline na unya sa pagbantay sa mga sibilyan. On our part, one clear up that we were going to adopt is the effort to make our PSB as an institutionalized group and mechanism, and this will be done by asking our friends from the Davao region to sponsor RPSB to make it a law. Ang deklarasyon sa insurgency-free gitambungan sa mga opisyal gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno, mga mayor o gobernador, NFEM, NICA, Eastern Mindanao Command ug uban pa. Gani sa Davao del Norte, partikular ang lungsod sa Talaingod, ang giilang pugaran sa mga NPA kaniadto nahimo ng malinawon karon ug bastante na ang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian sa mga tao, hilabi na ang mga miyembro sa tribo.